Sangguniang Kabataan, free printing service. Usa lang sa mga programa sa Sangguniang Kabataan sa Barangay Pagsabungan aron suportahan ang ilang mga estudyante. Aron natong may balaan ang ilang mga pamaagi para maka-avail ani ug sa uban pa nilang mga programa atong makauban karong hapon si Sangguniang Kabataan Barangay Pagsabungan Chairman John Suson. Mayong hapon kanimo, Joan. Mayong hapon, Sek. Mayong hapon sa tanang viewers nato karong hapon na. Joan, unsa maning programa para sa inyong mga estudyante ug unsa sad ang ilang buhaton aron maka-avail aning inyong libreng printing service? Ang kining programa among gitawag og free printing program. So na amo ni siyang napasugdan karon tuiga. So bali ang mga batan-on sa amo ang barangay mag-submit lang sila og email, so mga PDF or Word file sa ilahang ipaprint na mo consisting of 75 pages per youth per month. So mo refurbish mo return siya to 75 ika next month na pod para maka-avail gyud ubay-ubay nga mga batanon diri sa among barangay. Amo ning na-come up nga program kay hingi tungod sa kasagaran sa mga students karon kay wala man tay physical nga classes, so natay ginatawag nga practical researches or modular kasagaran sa mga student nilabi na sa amo ang mga estudyante diri sa amo ang barangay. So lukop ni ini programaha magpaghatag og libreng printing serbisyo isip sa mga batanon diri sa amo ang barangay. Og usap sad ani aron kuhaan po ang ilang galastuan sa ilahang pag-eskwela o makaabag sa ilang pagtuman sa ilang mga pangandoy. Joan, hinay-hinay na ang pagpadala og COVID-19 vaccine alang sa mga kabatan-unan edad 12 hangtod 17. Unsa nga pangandam ang inyong gibuhat aron maingganyo sila tanan na magpabakuna? Daghan jud mi og mga gipangkuan sad sa mga batanon nga maingganyo sila nga magpabakuna kay sa isip hulagway kami sa mga kabatan-unan diri sa amo ang barangay. Ako ang council majority gid namo sa akong mga konseho nakapavaccine na gid ming tanan. And then kabahin sad aning COVID-19 no, ako sad di ay isibya sa makadiyot nga ang atong konseho diri sa atong barangay nakapahigayon jud kami og pagpanghatag og mga COVID-19 prevention kits o ginatawag ni namong hygiene kits. Pag last year nakahatag kami og 2,000 ka kits sa 2,000 ka batan-on diri sa among barangay og karon tuiga nakahatag sad kami og second batch nga 500 ka hygiene kits. So sa matotal aduna kitay 25 ka nga nahatagan na ini abag sa pagdumili sa pagtakap aning pandemya or kanisa nga virus na atong gikuan sa karon sa COVID. O karon lang pag last week nakakuan mami for next year's programs. So nakakuan sad mi og program for ang among ipahigayon ang information drive for COVID-19 vaccines. Diin magpahigayon kitang webinar mahitungod sa angay natong may balaan sa vaccine ug aron usab matagaan og tubag ang mga kaligutgot ug mga pagduha sa atong mga kabatan-unan ug usab ang atong konseho gamit ang atong official Facebook page wala sad malimot sa pag-share og mga impormasyon gikan sa DOH kabahin niini. Joan, can you share to us kining inyong mga programang gimugna aron malikay o mahilayo ang inyong mga batan-on sa illegal o daotang bisyo? Aduna kami sa kanang mga nga forte sa kuan sa ato ang about sa paggamit sa dili maayong mga buluhaton o para mahilayo pod sila sa mga illegal or unsay mga buluhaton nga dili maayo sa atong mga kabatan-unan. Aduna kami mga program nga ay gipahigayon para nila. So last June nagpa mural painting ni giubanan sa among barangay. So in partnership namo sa among barangay nga aktibo pod kayo aning mga butanga. So nagpa mural painting mi ang kanang mural painting kay nagkuan og napo ka groups unya naami 30 ka mga batan-on nga ni participate. So naka-focus di siya sa unsay mga bati o mga disadvantages kung sila mosulod anang mga illegal or mga daotang bisyo.
aduna sad mo'y programa regarding gender equality. Can you tell us more about this? Yes, Sec. Nasad may mga programs for the LGBTQIA community. So last June 27 nagpahigayon mi og seminar nga gipanganlan na mo gender sensitivity seminar. O kani gitunghaan sa mga kabatan-unan o gilabi na sa LGBTQIA community. Onya pag last July 4 gipahigayon na mo nagselebrar mi sa ilahang LGBTQIA Pride March. Diin kami tanan gikuyugan sa LGBTQIA community nagparade mi tibuok barangay. Kumusta po ang inyong pag-aghat sa mga kabatan-una na magparehistro labi na karon nga extended ang voter registration hangtod katapusan sa Oktubre? Kabahin ana Sec, always me gina-share namo ang mga kanang unsay mga gipang update sa amo ang COMELEC diri sa Mandaue City sa among FB page o sa amo sa mga personal account sa Facebook amo nang gina-share sa amo sa mga kasilinganan nga katong mga wala pa na rehistro sa amo tatong mga batan-on nga nag-edad og 18 nga pwede na makabotar amo gina silang gi-encourage nga magparehistro. Joan, unsa na lang imong mensahe sa mga kabatan-unan sa barangay Pagsabungan ug sa kinatibuk ang Mandaue? Usar gid ako ang mensahe alang sa tanan nato kabatan-unan no. Kami sa tagsa-tagsa namong konseho nang hinaot nga suportahan o magkuyog kita sa paglambo niining mga programa nga among mapatuman. Giya mapatuman og tumanon pa. Dili lamang kini para sa amo ang pagtuman. Dili pod kayo ingon sang inyuhara atoan ning tanan. So wala mi diri SK kung wala sad ang among mga kabatan-unan diri sa among barangay. Labi na karon sa panahon nga pandemya, gilangya usab sa atong konseho ang mga programa o aktibidades nga makapahatag, makaabag ug makaagak kanato sa pagsulbad niining panglawas nga krisis. Busa balikon ko, mapadayon kita og padayon sa pag-uswag kabatan-unan. Daghang salamat. Daghang salamat Sangguniang Kabataan Barangay Pagsabungan, Mandaue City Chairman Joan Suson. Isayag Isayag